sa history of the church, mga kaigsunan, ang simbahang Katoliko nagpamatuod nga si Kristo namatay 30 anno Domini. Sa diyang namatay si Kristo 30 anno Domini, mga kaigsunan, sumala pa sa buhat 1 versikulo 4, si Kristo human namatay 40 days lang. Dinhi sa yuta, niyatong tuig 30 anno Domini, 40 days lang. Pagkahuman, mikayab sa langit. So kinsa nga Kristo ang nagtukod sa simbahang Katoliko sa 33 AD. Kinsa ang nagtukod? May record ba nga si Kristo dibalik gikan sa langit aron magtukod sa simbahang Katoliko? Wala. Ang Kristo nga gipasidaan sa Mateo 24:24, mini nga Kristo mutungha sa lahing mga adlaw. Busa mga kaigsunan, gawa silang pagpamatuod niya. Ilang mabasa nga si Kristo human 30 AD, mikayab sa langit, nibalik kay nagtukog simbahang Katoliko, kana pildi ang simbahan nga Adventista. Budahog sila. Pero kung di nila mabasa nga human sa 30 AD, nibalik ang simbahang si Kristo magtukod simbahang Katoliko, pildi ang simbahang Katoliko. Sumala pa sa libro nga Encyclopedia Britannica 332. Matod pa, the Roman Catholic Church in Jerusalem established in 1099. Wala na si Kristo. Kinsa nagista sa panahon sa First Crusade, mga kaigsunan. Kano sa natukod? 1099. So tama nga si Kristo wala magtukod sa simbahang Katoliko. Nangita mong referensya? Naana. Napagawas na ang referensya, mga kaigsunan. Sunod. Naadinihi, mga kaigsunan. Si Kristo ilang giilisan sa pagkapari. Ilang gilistan si Kristo sa iyang pagkakristo. Sumala sa Hebrehanon Kapitulo 7, versikulo 7, dili pwedeng pulihan si Kristo sa pagkapari, mga kaigsunan. Dili pwedeng pulihan. Sunod, matod pa sa Encyclopedia Britannica, the Roman Catholic Church, matod pa, ang pagkatukod sa Roman Catholic Church, matod pa, but also because the hypothesis of its continuity with the past and the device truth embodied in that continuity are central to the church understanding of itself and essential. Kana diay mag-angkon sila nga doon na sila kabahin continuity gikan pa sa una, hypothesis lang diay na. Kabalo mo sa hypothesis, dili tinuod, hypothesis lang. O kana gidawat na lang sa simbahang Katoliko according to their understanding. Sumala silang pagpanabot, mga kaigsunan. Busa, nagpadayon pagyud. Dinhi, mga kaigsunan. Nagpagawas nila tag referensya ron, no? Sunod, gigamit nila ang pagpamatuod nga ang nagtukod simbahang Katoliko si Jesus Christ. Sumala sa mga libro nga standard sama sa Britannica. Kinsay writer sa pagpamatuod nga si Kristo may nagtukod simbahang Katoliko? Si Francis Christopher Oakley. 2 minutes. Kinsa si Francis Christopher Oakley? Usa ka Jesuits, mga kaigsunan. Usa ka pari ang nagpamatuod. Ang ilang mga ebidensya, pulos mga kauban nila. Ang ilang ebidensya. Ang ilang balik-balikon, ang kuno ang Ministry Magazine, palpak gihapon, naunay sila. Kaya Ministry Magazine, ang Roman Catholic Church ng loto sa pagano. Ng loto sa pagano. So mga pinangga ko, mga kaigsunan, ang ilang ebidensya, nga kuno, mauna, kita ilang pangutanon, dapat pangutanon ko nila sumala ni ini nga mga ebidensya. Sunod, dinhi, mga kaigsunan, atong masabtan nga palpak ang atong pinalanggang kaigsunan sa pagpamatuod nga duha ang pangalan. Palpak sila sa pagpamatuod nga duha ang pangalan. Sa paglikay nga di sila maigo sa duha ka proper names. Ilan lang gipadako nga wala daw sa tema ang name. Pero capital letter C, proper name, Catholic Church, o capital R, Roman Catholic Church. Busa sa di pa ko malingkod,
Sa di pa ko mulingkod, atong ipabasa at patubag ng pangutana sa ilang deliberasyon karong 10 minutes. Kinsa nga Kristo ang nagtukod human sa tuig 30 AD. Kung di sila katubag, kung kinsa nga Kristo, mga kaigsunan, pamalik na lang mo sa Adventista. Kung di mo makatudlo, nga naman, klaro kayo nga si Kristo namatay 30 AD, ni kayab sa langit 40 days after. Within 30 AD, ni kayab si Kristo, wa na'y record nga nibalik pag-usap. So kinsay nagtukos yung simbahan sa 33 AD, nga wa naman si Kristo sa kalibutan. Ang inyong ipasanginlan, si Saidi, si Baxter, si Hall, ang inyong ipasanginlan, kaya nga naman, wa mo'y nadaw-daw, wa mo'y nakalap ng mga ebidensya, Okay, sumala sa Biblia o guban pang mga referensya. Daghang salamat, Pastor Israel, sa imong rebuttal to final conclusion. Daghan kayong salamat, Pastor. O paminawon, wala na, moderisyo na to. Ato ng paminawon karon ang rebuttal to final stand sa affirmative side. Unahan sa 5 minutes nga muhatag sa rebuttal ang atong igsuon nga si Brother Sir R.J. Sino II. Ay kauna, si Brother Alfredo Ngoho Jr. ang muhatag sa first 5 minutes sa rebuttal conclusion time. Okay. 5 minutes. 5 minutes, Ming Bro RJ. Nay ni singgit ganina nga ang nagtukod kang sa Katoliko si Satanas. Ato pa ko tanon nilang basahon kung kinsay nagdala aning Satanas. Selected message ni Ellen G. White 1903, one thing is certain, the Seventh Adventists would take their stand under Satan banner. Di day Katoliko ang nagdala sa banner ni Satanas. Kundi sila di ay mga Seventh Adventist Church. Di apa, atong basahon. No, sige, ingon dire. Seventh Adventists who have the great light which exalted unto heaven in point of privilege shall be brought down to hell. The Review and Herald, August 1, 1893. Balik mo Katoliko para di mo mayudyod sa impierno mga pinangga kong mga 70 Adventists. Sunod. Gigamit niya siyang pagpapatuod ang laptop. Dali raman kayo na-edit ang laptop. Dili makaprove ang laptop. Dinhita sa mga dokumento nga naa sa lamisa. Kay di yun ni ma-edit. Ang laptop, pilaray pag-edit, edit na. Wa ka paparog. Wa ka ribat. Si Sok Fernandez, ang inila nato nga debatidor sa Roman Catholic sa Pilipinas, nagpamatuod daw nga ang Katoliko dili tinuod. Excuse me. Kung di pa tinuod ang Katoliko, nganong bago pa man gani nakatawat si Brad Sok Fernandez o Papal Award gikan sa Vatican? Una di tinuod? Wrong. That is fallacy of presumption. No? Ang objection diha mo'y gibasa, ang tubag mo'y basa ha. From Protestant pa na siya nga quotation. Di akin siya nagtukod sa simbahang Katoliko 33 AD ko no. Dinitas Biblia. Ang ipabasa sa kung giingon, laptop pwedeng edit. Dinhita. Biblia, kasaysayan o referensya. Sa Lucas 3, versikulo 23, atong basahon. Lucas 3, versikulo 23. Mga 30 na katuig ang edad ni Jesus sa diyang misugod siya sa iyang buluhaton. Pila edad ni Kristo sa pagsugod og buluhaton? 30. Namaton niya, si Kristo namatay 30. Dinhi ko motoo sa Biblia. Di ko kay Pastor Villaber. Nga naman, naa sa Isayas, naa sa Jeremias 23 versikulo 1, ang mga pastor mo'y magpakatag-katag sa katawhan sa Diyos. O saya gimo, ingon niya 30 na daw, si Kristo namatay. O niya ang Lucas 3:23, nagtugan na 30 ang edad ni Kristo na bautismuhan. Di ata, dinhita sa gitawag reference, kining Bible Almanac, ingon siya din when he was 30, he began his ministry. 30 ang edad ni Kristo nagsugod sa ministriya. Dili 30 ang edad ni Kristo namatay. 2 minutes. Di apa, world history. A bitter word. Ingon sa din when he was 30 years of age, during the reign of the Emperor Tiberius, Jesus began his life, the ministry. Ligon kaayo. Biblia, kasaysayan o referensya. Dili ko di ta motuo sa iyang lipat-lipat. Jeremias 23 versikulo 1 sa Isaiah 56 versikulo 11.
Basahan niyo sa Tagalog nga version nga Biblia. Balik na mo Katoliko para di mo guyodon sa impyerno. Kaya ang inyong basahon nagtugan nga dugay na nga dunay na tao nga Katolikong Kristo. O ang tinuod nga relihiyon sumala sa inyo ang gasita, Katolikong relihiyon, dili Seventh Adventist. Nganong dili man Seventh Adventist? Sumala din sa inyong basahon, leksyon, giya sa pagtuon sa Biblia. Sumala din ingon nga mga Adventista, mga Protestante kita. Unsa ma? Protestante. Nagtukod na si Kristo Protestante. Ay, wa si Kristo nagtukod og Protestante. Usara ang amahan sa Protestante ang yawa ug ang iyang apo si Martin Luther. Kinsa mong kaliwat? Ingon nga mga Adventista, mga Protestante kita, nga nagpasabot nga mutuo kita sa sula Eskriptura, ang Biblia lamang. Unya, ang Lucas 3:23, 30 na ang edad ni Kristo sa diyang nagsugod sa ministriya. Unya, matod ninyo, 30, patay na si Kristo? Naunsa may taon mo? Pila oras? 30 seconds. Okay. Mo na mga igsoon. Balik mo sa Katoliko. Sama nako, sama kang Brad Arlim nga namalik sa Katoliko. Kay nakamatas kamatuoran nga kining gipasakupan ninyo nga simbahan, Seventh Adventist Church, usa ka protestanteng simbahan, dili tinukod ni Kristo. Lucas 6 bersikulo 1 sa Latina Vulgata nga Biblia, si Jesus nakigbatok sa mga sapadista. Magsapadista pa mo? Hawa na mo diha oy. Gusto mong pakigbatukan ni Kristo? Ha? Gusto mong makigbatukan Okay, ni time. Kristo? Okay, salamat. Okay, time. So another 5 minutes to complete the 10 minutes of rebuttal to final stand. Go ahead, Sir RGC, no? Actually, sa tinuod, naluoy ka ako sa nga ni Adinhi. Nga naluoy ka ako kay, siyempre, ang history, ang mga standard references tungod lang sa ilang pagtuo sa usa ka tawo, ilahan ng gibalibag ang kamatuuran. Di na lang tamang eskwilaan na, o gingon anak manggaling, di ba? Sa eskwelahan, na ate mga standard references nga nakabutang, nga para gisulat, kay para tudluan ta og tama, kaya na may mga ebidensya. Pero, sa karon na kahaponon, gikan sa pagsugod hangtod karon, never! Bisag usa ka buok, panid! Nagipresentar nilang ebidensya nga ang Iglesia Katolika, dili gitukod ni Kristo, wa gyud sila'y nahatag. Ingon pa nila, natukod ng Katoliko 1099. Unya sa ilahang tawag ining basahon na anang Romano Katoliko 321. Kung saan man rin ang pagtawag ang pag-reconcile. Ingon pa nila namatay na si Kristo 30. Na ang simbahan Katoliko 33 AD. So nagpasabot implied ni ang konsent nito o sila nga natukod ang Iglesia Katolika 33 dili 1099. Mga higalag, mga igsuon, katang gipangbasa nila Inquisition. Actually, kuan na to tawagan ng muraog kadaot to nga naasulod sa simbahang Katolika. Pero wala nagpasabot nga nawala na ang pagkatinuod sa simbahang Katolika kay naa si membrong mga daot. Tanawa sa 12 ka mga apostoles. Kung sundo nato ang unahuna sa itong mga higalang Sabadista, kay na ay daot ang Iglesia Katolika, dili na naiyan ni Kristo. Ang 12 ka mga apostoles tay Judas o sa kabuok. Ang buot bang ipasabot na himong daot na ang 11 tungod kay na ay daot o sa kabuok. It is a fallacy of composition. Tanawa ganin na si pastor, ang iyang mga kauban, mukhang tawag anang, di na sila kakuan kang pastor, magwa na sila isalig kang pastor, kaya mag-apil-apil na. So kana timaan og timailhan nga bangkaruti, nabungkag, og wa gyud mahitabo nga nakabarog ang argumentong pagsupak sa atong mga higala nga gikan sa Seventh-day Adventist Church. Mga higalag, mga igso, manguli man ta karon sa itong tagsatag sa ka mga balay. Atong una-hunaon, mga higalag, mga igsoon, basta mapildi bitaw, daghan kaayog tawag anang pasanginlan, moderator bias, ang time bias, daghan nagigpasanginlan. Nga naman, parot naman ni ining debate. Parot! 2 minutes. Kay Last 2 parot minutes. naman. Kay parot naman. Pag parot naman, so ang boti pasabot, mauna, nakanagiingon nila nga pag ang Sabadista nagigipit sa moderator na bias raw kumakapit. Mana mga higalag, mga igsuon, kaluyan intaw nato ang atong kaugalingon. Nga naman, tungod kay
Tanawa ra gud si pastor nagsupak-supak kabisag usa ka panid wa gyud gihatag intawong ebidensya. Di ba? Oh, wa gyud gihatag intawon, maluoy ta ba? Ganina gipangutan na nato si pastor nagkabunga-bunga gyud intawon, natayma pa nato tut sus Ginoo ko intawon ay. Pati tawag ining sa rule sa saktong reglamentos debate wa gyud intawon. Hesus Ginoo ko intawon. Maluoy sa ta sa tong kaugalingon. Sa mga higalag, mga igsuon kamo, pag ulit niyo sa mga balay, pangutanaan ninyo yung kagalingon, nakahatag bag ebidensya sa pastor? Wala. Nakabasa ba si pastor nga ang Iglesia Katolika dili gitukod ni Kristo? Wala. Nakabasa ba ang Katoliko nga ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo? Yes. Nabasa ba sa Biblia? Yes. Nabasa ba sa referensya? Yes. Nga pagkahuman di nimo tuuhan? Muna giingon ni Senyor Santiago, St. James chapter 5. Ingon pa niya, si bisan kinsa nga nasayod nas kamatuuran o niya magdumili sa pagdawat ni ining maong kamatuuran, it is a sin of omission. Sala sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Yod-yuron gyud mo sa impierno ana, sumala sa inyong libro. Daghang salamat og maayong hapon kaninyong tanan. Okay, daghang salamat, Brother RJ Sino, Brother Stalwart, o kang pastor, o sa tanan nga naa diri karon, Seventh Day Mangka o Katoliko o dili, unsa man imong sekta, dili nato kalimtan nga ang paghigugma, grasya o kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo, ato kining puy-an, uban ang atong Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang Dios kanatong tanan.